Mga igsuon, nadungog nako gikan sa usa ka amigo nga naa daw siya'y kailas sa una nga mo-take og board exam. Sa wala pa ang exam, ang maong kaila halos kada adlaw mo simba. Dayon sigi og ampo sa rosaryo. Kumbaga, more entries, more chances of winning. To cut the long story short, wala nakapasar. And sugod ato, wala na misimba. Mga igsuon, sayon kaayo ipasalamat sa Ginoo kung naatay grasya nga nadawat. Diba? Pero what if wala nimo madawat from the Lord ang imong gusto? What if wala paggihatag ni Lord ang imong gipangayo, and yet dugay na kay kang nangayo? And what if gasigi unta kag simba, pero daghan hinuong problema ang miabot sa imong kinabuhi? Lisod ipasalamat, no? Yes. Munang mga igsuon, ayaw sad pasalamat. Kay kabalo ko, dili pa ka makasulti ani. Panahon anang mga kapakyasan. Ipadaplin sa ni. Diri sa focus. Lord, daghan ko problema. Lord, napalpa ko. Lord, wala ko kapasar. Tabangi ko, Ginoo. Hapit na ko mo surrender, Lord. Tagai ko ani, Ginoo. Palalumi ang akong pagtuo. Liguna ang akong pagtuo diha nimo, Lord. Ug sa sige nimong pangayo, mga igsuon, ihatag ni Lord nimo. Ihatag ni niya. Now karon, liguna ang imong pagtuo. Balik din ani. Thank you, Lord. Kay pinaagi sa mga negative experiences nako, nalig-on ang akong pagtuo, Lord. Ug daghan akong nakita ug na-realize. Tulo, Lord, tulo. Nga, you know what's best for me. I know you are listening to me, Lord. And you know what you are going to do to me, Lord. Palpak pa ko karon. Pero makabot ako ning tulo. Munang salamat, Ginoo. Salamat. Ug dili na ko mo give up. God bless.